karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Lula's Boy. Mau gani kay... Hoy, Matilde! Ay, Wa na ka makailan ako! kinsa ganito ka? Oy, wa ka na di ay makailan ako. Si Ingrasya bitaw ko. Ingrasya lubid-lubid. Classmate ta pag grade 1 o grade 5. Ay, aw! Oo! O di ay, huy, pastila na usab naman ka. Ni gwapa naman noo kang natigwa. Ay! Sa ato pa di ay batigid ay kog ng pagkabata. Ha? Parehas man bitaw ta. Ay, wa man ka mausab god. Maura man gapon ka. Naidara na lang ka. Ay, sa ato pa. Batigapong kog naong. La, kalma ra ha, kalma lang. Ay, dili man kog kabatig naong. Naw arang-arang. Sige na. Manood na ta, oy. Hey, nanood ang uban. Ay, tana. Ay, dali na, Jo. Palayura ko ninyo, Lola. Unsa man ni? Imo ning caregiver? Kay asawa na sa kong apo. Gibayaran ko nig apel, ha? Ay. Okay, sige. Way problema, oy. Nala, sige ta na. Manood na ta. Lingaw sa ni sila da. Wa na gitawon magkailhanay. Ingon ini giday ko na matiguang na. Pero naghangpanay gyapon sila. Ako ka ano? Ang ako kang makabatch sa una. Magkita pa kami usap. Magka-reunion basad kami sama ini sa umaabot. Jo, manguli na ta, Ha? Jo. Nga naman Lola. Ay, Ayaw, gud na, Matilde. Nung siya man ka. Ngano day Lola? Unsa di naitabo? Matilde, pasensya na lang, good. diara ka! Ha? Ayaw yung pagdool. Oh, Hoy, ikaw ba, Maximo? Ayaw ra gunig sungugas, Matilde, god. Mupauli gani ni Rona. Kay mo pa uli, gid ko! Pahawa na diha, Maximo! Ato dito ka, lakaw! Oh. Ito na, nipalayo na. Ito na, mamalik na ta sa tong lamisa na. Ito na. Ay, maator ako. Pahuwason sa nako ning akong kalagot. Okay. Basta kay balik, ha? Og ayaw gyud lakaw, ha? Ay, di lagi. ngano day Lola? Kinsa man dito sa Maximo? Ang akong classmate sa grade 4. Ha? Ang kanahan, wag yun kalimti ang akong sa niya. Gisudyaan pa ko. Sa? Unsa day mo sa niya la? Ay, kuan magod. Ako magod to siyang gibirahan og bangko samtang may barog siya para mutubag sa pangutanas maestra ba. Di ang muling ko down ta siya, aw diretso kayang sa saog. Puti pangatawa si buo klase. Wa man ka nimo tuyo ala. Aw gitoyo. Ha? Imong gituyo pagbira? Gitoyo lagi. Natinghali sa atraso ni mo la. Ay, wa god. Imo lagi siyang gitripan la. Oh, Pero nagsorry raman sa kaniya la. wa. Mao di ay. Mao ding nagdumot siya nimo. Da, kadugay na adto. Diya pag yung gidaginot o hinomdom karon. La, do naman yung mga tao nga dili makalimot. Basta kay wa ko makauyon sa ang gibuhat karon. Wa yun sa laing gisugat nako. Kadto ra yung hitabo Pangayo na lang sa dugpasaylo la. Ha? Wa man ka makapangayo pasaylo sa una. Wa yun. Pero... La, bisag dugay na to. Wa man gid siya malimot. Basin bayag, madapa na niya sa tubnganan o maupay hinungdan nga dili mahilo na ang iyang kalag. Okay ra mo gud ang mangayog pasaylo la gud. Ay. Oh, la. Padung na sad siya din hila. Ha? Sige na, pahimos na higayon. Ay, nasige na lang. Ay, aron mahilo na sa dang ihang kalag inig katigok anak niya.
Namura na ba yung matingog ay? Eh, Uawa na. ayaw na lang kasuko, ha? Sige, kay doon na sa ko'y isulti ni mo di ay. Pasayluan na lang ko atong akong gibuhat ka ni Adto. Nangay na ko pasaylo ha. Nga kontinto na tingali ka. Ang tinuod, Matilde. Gipasaylo naman tika sa imong gibuhat. Bisan wa ka mangayog pasaylo. Nga anong gisudya-sudyaan pa man ko ni mo ganina, Aver? Ay, nagpapansin na gani ko nimo. Naibawaan manggod na ako nga dugay naman da ikang nabiyuda. Biyuto naman sab ko. Woo! Matilde, unsa ka ha kung kita na lang. Patamparos ka, Maximo! Tinarong baya ning ako, Matilde. Sa una pa man ko nagkagusto ni mo, God. Gani ang akong asawa. Ay, Matilde man sab ang pangan. Kanahan ka yung dako, ha? Makalubag para makugliog. La, kalma lang, kalma lang. Ayaw pag-ali La. niyo! Ayaw La. pag-ali niyo! Ayaw kong ali! Ayaw pagkatawa, Mateo, kaya wa ba yung ko malingaw? Lala, alay ka nga ma-flattered. Di man ka, sa imong pangidaron karon. Doon na pa day naninguha ni mo. Bayo! Kung si Piolo kaha siya o si Ian Veneracion ba, aw malipay tingali ko. Ayay, mamili masad og Piolo og Ian. Unsa man di ay, puslan man nga mo kiringking pa di ay ning pangidaron na, ay kanalan siyang angay nga kiringkingan. Gwapuhon man sa tos Lolo Maximula. Gwapohon! Uy! Yasa makuha ang kagwapohon adto. Naglisod na mga itong lakang. Kinawayon basad ni mo lala. Oy, Wa man ko manaway. Lisod mga ito siya pugsolte. Ikaw na ko misolte tinuod. Dahil sa kaayog mamaka ko. sa latod nga pagkasulti, huwag ka malingaw sa inyong reunion, lola. Aw, nalingaw ra mangyapon ko. Nindot man siya maghandom sa mga nahitabo sa mga bata pa. Kadto lang Diyos Maximo ang nakapaguba sa akong adlaw. Naibog na gitingali to siya nimo sa una pa, lola. Maulagi ang giingon. Ay na, basta ka wag ko malipay yun niyo. Wag ko malipay. La, sao na lang, lola, kung mamisita to ni mo kalit din eh. Why? Si Bako! Si Bako in town! Anong nanawag mo tawan? May tuyo eh. Hello, bro. Bro, asa ka ron? Naras ba eh? Nga naman? Wala ko. Ha? Nga naman? Na si Tita La? Nara. Si Lola mo tuyo? Unsa man mo duwa ko niya? Sort of. Oh, unsa sort of? Unsa man gid yung tuyo, bro? Doon ako'y kauban. Kitsa man. Naunsa man ka? May gusto kay sulti? Akuan. Actually, may gamay problema. Unsa man? Si Lola, Nga naman si Lola? dunay mamisita niya karon. Si Maximo? Si Maximo cute? Oh, Anong kibaw ka? nanawag si Moon. Ikun sa mali silang mon? Ninong ni Moon. Askang! Yup, paingon na sila din eh. On the way na ko no. Uy, saon mo na? Anong sambot ay? Ang bato saon ni. Nag-iibog pa ko. Patay. Ala. Oh, hala. Hala, wa na. Naanagyod. Maunagid na. Oy! Ang sakyanan lagi na ni Mon. Oy, ablehin ninyo tere! Masyakid na si Lola ron. Gobot magkaniun niya. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!